Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa Palamay Drama. O karon mag-upload na sa atong Palamay Drama Compilation Part 170. Sa dili pa ta magsugod mga listeners na sa ako'y hangyo sa inyo mga listeners na katong mga mubo lang o mga ads. Hinaot nga dili lang ninyo i-skip mga listeners no. Dako na kayo ng tabang sa kuha channel mga listeners nga manilangkod nga makabawi ta sa atong gihaguan. O katong wala pa nakasubscribe, palihog lang po kog subscribe mga listeners para sa madugang-dugagan atong mga subscribers. O karon magbasa ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload nato para makasugod din ta sa atong drama. First comment nato si Ray Abintihado. Salamat kay niabot na ang part 169. Naminaw ko sugod pa sa part 1 hangtod karon naminaw ko diri sa Taytay Rizal. Daghang salamat sa inyo Ray Abintihado sa imong pag-comment. Amping-amping niya sa Taytay Rizal. Kadawang comment si Nila Dayano. Salamat idol sa inyo upload. Daghang salamat po sa imo dia ma'am Nila. Si Michael John Amores, shout out ko idol, Tubod Lanao del Norte. Daghang salamat sa imo John Michael John Amores sa inyong pagpaminaw diya sa Tubod Lanao. Mayong pagpaminaw sa inyo dia. Daghang salamat sa imo John Michael. Si Oscar Abaydog, salamat sa idol kay naka-upload na ka balag dugay idol basta importante di lang ka mawala idol basta idol why skip ni God bless idol. Ug salamat jud sa imo Oscar Abaydog nga nakasabot ka sa imong pagwala skip sa kuha dako na kay natabang sa kuang channel Oscar Abaydog. Ug gusto nako Oscar Abaydog, salamat jud kayo sa imo pag-usab. Si Ma'am Del Sam 99, maayong gabi sir idol na ulahi gud ko paminaw sa imong drama busy ko ganiya. Salamat always aniya gapon ko padayon paminaw. God bless you and family. Salamat po sa imo dia Ma'am Del Sam 99 sa imong kanunay nga pag-comment pirmi. Mausad akong basihan sa akong pag-intro vlog. Salamat jud kay sa imo na ug amping-amping dia sa imong trabaho dia sa laing nasod. Si Luel Balandra, nag-comment gapon ni siya sa ato daghang salamat sa imo Luel Balandra sa imong kanunay nga pag-comment. Si kadong comment ni Michael John Amores, more upload idol. Upload jud ta padayon ani. Michael John, salamat sa imo dia pag-usab. Si Ram Rico, dugay nakuha maka-comment idol pero pirmi ko naminaw sa imong drama. Salamat jud sa imo Ram Rico sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga gina-upload nga drama. Si Excel Candy, more drama pa idol. Daghang salamat po sa imo da Excel Candy. Jinalyn Saros, thank you idol, more to upload. Daghang salamat Jinalyn. Si Lindsay Arnel, katawa tagdaghan ani idol. Salamat jud sa imo apo dia Ma'am Lindsay. Si Joseph Bacaro, palak-palak na sad aning aging drama. Salamat sa pag-upload dol. Narami ga support nimo o way skip sa ads. Daghang salamat jud no. Labi na sa katong nang wala nag-skip sa tuma ads. Salamat kayo sa dako na kay nang tabang sa kuha. Maski si tapos lang ato ang makuha dako na kay na kung ito makabawit ta sa atong ginagawan. Salamat sa imo dia Ma'am Joseph. Salamat sa imo dia Joseph Bacaro. Si Janice Ramos, makawala jud imong drama ug stress idol, lingaw kayo mi gapaminaw sa imong drama. Salamat sa imo Ma'am Janice sa imong pag-comment o sa imong pagpaminaw. Ug mao to mga listeners tanan ga comment sa ato sa ato ang last nga gi-upload ug atong gibasa karon sa atong part 170. Ug ato nang sugdan atong Palamay Drama Compilation part 170. Ako si Lorna, ginaingon, tamis ang magpaubos kaysa magpataas. Mao kini ang nahitabo sa kinabuhi sa akong bana nga dili nako mahimong mahikalimtan. Sus! Oh, Rudy! Pita! Nausa man ka? Nagilom-ilom lagi ko. Pero naagi mga tao nga ganaamang hilabot oy. Oh, kay ngano day ka? Kisa may imong gipasabot ana? Ay sa ko pangutan na Lorna be. Kaya nagsipok pa niya ako oh. Oy, Laura. Nag-away mo si mong bana gabi. Wa man pa. Mugtok mo kinayang naong. Gahapon pag na siyang ingon anak pa. Gikas siyang trabaho. Nagyaw-yaw man to siya. Abot, kinsay iyang kontras trabahoan. Ano magkano? Ta kung kauban sa trabaho papaisyong ay. Sip-sip ug sul-sul kay sa mong HR. Palapad kay sa papel. Mura ra ba gyud og sikinsa? Mulabaw pas tag-iyas kumpanya kay hawd kayo.
Beda ni mo, Rudy. Abi ni mo dong, bisag asa ka manarbaho na yun ang inana. Imong mga kauban, mga sip-sip, mga palapad papel, mga sup-sup, sol-sol. Ayun na. Pero, sultihan ka dong. Likay lang, ana. Kay matod pa sa kanta ni Ate Priscilla Reganas, matamis ang magpaubos kaysa magpataas. Rudy. Ako yang amungon, sakyan gina ko siya ba? Onya, wa ka maghunahon na slate of service ni mo do, ha? Ayun na, kuya, okay na. Okay madawat sa imong gitrabahoan kung makakita kag away sa imong mga kauban nga safe og sol-sol kayo. Likay, Rudy. Ay, pada. Uy, bay Rudy. Late lagi ka karon. Tiin mo ko, nangita ni mga HR. Naglayan akong lawas, bay ayo. Sudla sa opisina bay, ang HR. Og sultihi, ganun na late ka bay. Usa magi akong sa mama, nga imo magi kong kontrahan og mayo. Nagtrabaho mo kog tarong din eh. Di ko perming malit. Unya, buingon ka lang sa dakong kasayon nga pabuhaton ko og reason report sa akong pagkalit, ha? Sulti ko tinod, ma'am. Usa ako sa, ha? Unsa? Ah! Guard! Unsa? Dili na ka mo trabaho? Nga naman, Rudy. Wala ko'y gana, Lorna. Mas gituhuan pa sa akong amo. Sa akong among itsa ang kauban ako nga sip-sip og sol-sol. Dili mahimong magmika lang ta, nga magpaabot lang ta sa wa, Rudy. Mo abroad ko. Aron mahawas ta sa atong kalisod. Oy. Di ko musugot, ha, Lorna. Musugot kag sa dili, basta kay mo abroad ko. Oh, Wala man kay gana mo trabaho. Sige lang tag tinutok kay dinis ato, nga nagkutoy ang atong tiyan. Buhatanan di ay sa mga relo ang among trabaho dinhi. Miss? Ikaw si Lorna? Ay, oh miss. Ako si Jubel. Gusto makikita nimo ang atong head. At asa, una ka mo sugod sa trabaho. Salamat nimo. Ako rin si Jubel. Lorna. Muli na kan, Lorna. Yes, Sir Filmar. Kuyog na ta. Ito di kasi imong pinianan. Ayun na lang, Sir Filmar. Mag-train lang ko. Ako ni-offer ni mo, Lorna. Please lang. Day, uyab mong Sir Filmar? Nanguyab siya na ako, pero di palipad ko day, uy. Kay, minyo baya siya. Unya, minyo pud ko. Dili ko gusto makasa sa kumpana. Trabaho nga akong giani dinhi. Dili na ko usikan ang pagsalig ni Rudy na ako. Dili. Sir Filmar baya, muragig ba't pa noon og ulitaw? Nipaw ko, magipasuya ko niya, nga magipasakay siyang babae. Sorry lang, kay may respeto ko sa kumpana. Dili ko magpada sa tentasyon. Bisag gimingaw na kaayo ko sa kumpana. Pwede. Gimingaw. Naunsa? Hoy, ako pa ni mo palit uy. Ayaw anang magsikag all by myself, uy. Hala, uy, maawa mong kumupalit, anak, Jubel. Ay, kabala ka na, ubanati ka. Gimingaw na ko sa kumpana. Ay, gusto. Gamiton ko ning vibrator nga akong gipalit. Suwayanin ako kung nindot pag yun ni. Lorna? Surprise! Ano mo magpaibaw nga muli na di ka, ha?
Nagay surprise nga magpahibaw. Gabi mo na ko ni mo, Roy. Labo pa ko, Lorna. Mingoros kay ko ni mo. At tutas kwarto na. Dali. Na, gikan pa gani ko sa biyahe. Maliko sa ako. Nag-uod ka sa kong romansa. Maliko lang ko, Rod. Kay gisingot ba yan ning akong buugan? Ako'y paugaan na. Gipalamian ko nimo. Bitaw maliko sa ako. Okay. Dungan ta. Ang binagkabubi, ako'y bubo ni mo samtang nanabun ka. Ugma, magbutang tag-shower. Aron kon magdungan tag-kaliko. May shower na ta. Ug dili kay magkabo ta. Wow, kalamian na. Hanggaw na ko. Sa... Dali. Ay, nagdali. Cancer naman ko na to. Di na mo pong ano, grabe na estro. Pero sa tiglang pa. Amitay ko na say. Nainanok mag-ayo si Rudy. Human mi nag-charger. Pero nga naman ko. Nag-inartista lang ko ganiha nga kanunay. Pero ang tinuod, wa man ko lami eh. Nga naman, dili ka kinaandog na sa sige gamit sa vibrator. Mao ka? Wa na sa akong tupad si Rudy. Sa'yo man gibangon. Maligo na ko. Si Rudy, naligo sa panyo. Nagkubo na sa tanan. Oh, kanindutan ahon sa akong bana. Hala, oy, kikanahan kong nagtanaw ni Rudy nga naligo og way sapot. Oh, mabalik ko sa amang kwarto. Gamiton ko ning vibrator. Vibrator. Na, ready na ka, vibrator. Dali ato pa na ko sa pagit. Nagamit kang vibrator? Dali pa. Kainisin mo, Ron. Rawansak ko. Isultihan ako si Rudy sa tanan. Kasabot raman po siya. Maong gamito na ko ang vibrator ay makatagbaw man ako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ronalda. Ginaingon, ayaw himo ang duwaan ang mga babay kay moabot ang adlaw nga ikaw magapaan. Mao kini nahitabo sa kinabuhi sa kong anak nga si Jefferson, dili nako mahimong mahikalimtan. Oy Jefferson, di na masakagikan nga nakadlawnan man kang nauli. Dito ko sa ilang Michelle, ma. Unsay? Wa man yung mga ginikanan, ma. Matong dito ko makatuog sa ila, ha. Unsa? Oo, ma. Jefferson! Jefferson? Oh, Ikaw na? uy! Risa? May kinakaila pa ka na ako. So, hapit lang yun. Hapit lang, wa. May puti mo kagbayoy. Nagikan kong Japan, uy. Mo ba?
Lamian ako ni mo Risa good. Amaw. Amaw ka lagi gyapon Jefferson. Kita di mo rin sa kapon. Ha, son? O bay banong, lamian na sa buang oy. Sabi mo, may hapon ng uyab dito sa Japan. Mo ba? Oh! Jesus baya, layo ron ang hapon na itong Gagmay hapin na yung kita. ani. Agi niyo bay? So ayan ang panguyab si Risa. Kasi madaday, magpadaaw, humantikaan. Tiguang hapon ang akong nauyab, Jefferson. Oh. Dato, businessman. Wow, Siya mo'y nagpausap sa among bay. sana all kita ni da. Unya, balik pa ka dito sa Japan, Risa? Uy, balik pa. May gipirmahan man kung kontrata dito. Yay. Ano ayay man? Buol ko yun da. Ha? Buol ko? Unsa? Ano good? Oy, Jeff. Nausa ba ka? Oy, sige magkaglaag. Ma, Pundo ko na din is bahay, be. bida sa mama, oy. Pemos lang na ako ni gayon, ma. Samtang niya ba si Risa? Lamian ang Risa mo, oy. Ah, Gikan sa Japan, nagkalami man. Abi ni mo ano? Mag-date ni karon ma. Makuha gina na ako siya ba? Bay, person, din ka. Adi ara ko sa Pinas bay. Nga naman. Kaway ka ba? Eh, pag naanoy. Ha? Kumindi naman kayo kakaroon ha, noon. Ay, kita ito Michelle, bay. Nga naman. Oh, wala ko siya nung ka. Oh, unya. Basta ko nung magdo siya. Oh, pastilan ni mo, Jefferson. Nakapamabdos man kuno kang Michelle. ha? Ako na yung tagiya? Okay sa pamandi ay, ha? Oh, Oy, ato ba nga yung mga ginikanan, ha? hindi ko eh. Ako'y naluoy sa akong anak, Ronalda. Sige na lang yung hilak. Ay, kuan man, ay, di man ako mapugo si Jefferson. Uy, Tomas, ay. Dawato na lang namong mapaangkad si Michelle, Ronalda. Lami kang luto mo eh. Iganahan oroy kang nagkaon diha, Jefferson, sa? Lami mang sudan. Oh, nakatuon sad ka, no? Naluoy biya ko, Michelle. Ma, naghisgot ana good. Nanganak na siya. Nya liwat kay ni mong bata. Oh, may noon. Mubalik na ni kag Japan, Riz. Oh, Jefferson. Mo ba? Mubalik na ka dito pero wag gyud ka magpakuan ako. Nabuan naman tingali ka, eh. Sige na, good, Riz. Palamian na kag mayo. Pwede ay. Lagi, tagbawon di kag mayo. Kanang lami nga di nimo matilawag sa imong uyab nga hapon. Sige daw, be. Patilawa ko ng giingon ni mong lami, Jefferson, be. Wow, nagtutaglawas. Uy, basta Japayuki sa. Natural. Dili man mo dawat og patikporma sa lawas ang mga hapon. Ilabi na naas club ka mo perform. Unsa man klase sa pag-perform di ang inyong buhaton sa Japan, Risa? Siyempre, ang dancer mo sayaw, ang singer mo kanta. Pero panalo ka kung package ng imong talent ug ang kagwapa o kanindot sa porma sa lawas. Maudi eh. Say maudi ay. Maudi eh. Kakit-kit to na kay ko ni Risa. Ano? Kit-kit na. Di, kit-kit. Suksok. Isyo, Jeff. Makatilaw ko si mga nalami o patapaw ko. Sama ini ko. Oh. Dito niyo. Sino niya po nas kinas? Unsa imo gisulti, Jefferson, ha? Murag na bungol ko. May babag mo ko ugos bata nang? Wa ka na mabuang, ha? Ngano ba ko, no? Liwat man din akong anak ni Michelle, no? Hoy, gadog maliwat man din imo, ha? Hilasan uroy kong naminaw ni mo, Jefferson. Gibaliwaan ni mo nga namabdol si Michelle unya karon, may gana kapag musulti nga liwat ni mong bata. Peh! Huwag gabae. Hello? Jeff, Oh,
Balik ko sa Pinas kay wala ko dawata sa akong uyab na hapon. Kay pagkakita niya sa akong gianak, nasuko siya kay waon maliwat niya. Oh, usa? Ang hapon mo akong gipaangkon nga iya ning anak kibis ikaw ang tinuod niyang amahan. Oh. Pero perting sukuan sa hapon, ibuwagan ko. Mubalik na lang ko diyan sa Pinas. Magpakasal na lang ta. Usa? Risa, di ko mapakasali mo. Di pa ko ganahan nga mudawat og responsibilidad. Ha? Apon mauna, bukang kang klases pagkalaki. Friend mo? Uy, pag-ampo na lang Jefferson, ha? Nga dili ka magabaan sa pagdili nimo sa imo mga anak. Asa ka gaba. Ha? Muingon ka lang anak, kay wa pa man na mo abot. Nabuang ka? Ayaw ko giparehas sa ubang babae nga imong gipamabdusan, ha? Nga dili nimo ang kunon nga ikaw ang amahan? Ngano mo angkon manggo nga nibaw manggo? Nga dili kay ako ray lalaki sa imong ginabuhi? Naibaw ko na! Pero naibaw pud ko nga ikaw ra ang lalaki na kagamit na kung buanga ka. Oh. Kung dili ka mo ang kunon akong gimabdos, nara mo! Pasiluan na lang kung daan, ha? Kaya nahibaw ka na kung unsa ang ako mga kaliwat. 5 na ko kagsuong lalaki nga pulos bag-o na nakagawa sa presuhan kay mga kriminal sila. Ang akong amahan, mausad. Gahapon pa kini nilaya. Sultihan ako silang tanan nga mauni mong gibuhat na ako, Jefferson. Ko gadlo ka? Ayaw pa mo gusgot? Kaya di ko mga mahal ng bata. Dili! Ha? Ikaw din si Jefferson. Ako, nga naman? Ako Stolfo. Ang papas babae ni imong gipamabdusan ug wa nimo ang kuna nga imo kini. Ang motto magod, collect and select. Mao ba? Ikaduwa na karon kaadlaw nga nakagawas ko sa prisuhan do. Ha? Ug mababalik na ko sa pagsud tungod nimo. Jefferson! Niabutan yun ang panahon nga mahitabo ni Nemo! Giang ko na lang unta nimo ang tanan nimong mga anak! Pasila nimo, oy! Gili mo agud dinuon nimong duwaan ang mga babae, mauni ah! Jefferson, anak ko! Gipo si Jefferson sa amahang ex-convict sa babay nga wa na pud niya ang kuna nga iyaha kini. Naglagot kini kay matod pa ni Jefferson nga collect and select man day kuno ang iyang moto. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si George. Ginaingon, nanigamot og trabaho ang padre di pamilya para lang sa mga anak nga mahatagan ug maayong ugma. Ulaing tao nang di ay ang lindan nga kini mapadayon. O kini nga tabo sa kong kinabuhi, dili ginako mahimong may kalimtan. Hain si Clabelma. Da sa iyang kwarto, nag-study. Tao gabi, pag-osa, kay may surprise ako sa atong anak. Ikaw, George, ha? Imo ginag-spoil ang atong anak. Dili pag-spoiling ako. Love na ko ang tanantang mga anak. O si Clabel nila wa pa makagraduate. Hatagan ako sa unsa may iyang pangayoon. Agi premyo nato sa iyang mga grado nga pulos tag-as. Okay? Wow! Bagong cellphone. Oh, premyo ko ka na kanimo, Clabel. Paningkamot lang yun eskwela. Aron, maparehas ka sa imong mga maguwang nga lalaki nga doon na ninindot na trabaho o dagko ang sweldo. Thank you kayo, Papa George. I promise, patasan pa na akong grado. Kanang na-satisfied din mo si Mama. Pagkaswerte ni mong anak ka. Yes, swerte kay ko, Ma. Pa, nakamuang ako mga kinikanan. Grabe ha, halos kinatuig magkambakog cellphone club. Muna akong from your friends, Suzette. From my parents. Dapat lang, this lister baya ka sa tong school. Ni-promise ko nilang Mama o Papa, Seth, nga parehas ko sa akong mga brothers na nindot og trabaho o dagko na itong kaswento. Sana all. ay, tuod ay friend ba, makuyo ka na kaugma sa gabi eh? Ha? Asa man? May bagong nagpa-member sa sorority namo. Mag-welcome. Ay, di lang ko friend, uy. Ano mo?
Di ko kanina magtanaw anong mga padol-padol niyo. Hala, uy, hinay naman gud ang pagpadol, good. Di ba pareha sa ilang frat sa akong BF nga si Jeff, good? Sorry, Suzette. Dili langgit ko. Okay, no props. Sus, naunsa na ba yan yung balita? Saod sa man, George. Frat, good. Wala ka padol-padol nila. Sa? Pasalamat lang po nga wag mo apil og sama niya na itong mga anak ng lalaki. Ay, kay magsige ka magpahimangno nila nga dili ug dili gyud mo apil og sama ni Ana. Pastil lang. Gawin lang mga parents din eh. Friend, doon ay problema si Jeff. Tabang ni Mickey. O gunsang taman mas patabang, ha? Di na kinahibawaan nga pwedeng mag-rent, bisag room lang. Doon na, sa akong angkol. Aba ni si Jeff, ha? Di lang una siya magpakita sa parents sa iyang kabro. Kaya nga naman di ay. Nakakita na sa dug-away nilang grupo sa frat. Na, di rin wa makaagwanta sa pagpado nila gabi, eh. Unsa? Tana, friend, ubani ko si imong giingon nga room for rent sa imong uncle. Friend, sorry kaayo, ha? Murag, lisod man kung mag-apil-apil sa inyong problema. Mga tani ra ba na si uncle unsay rason nga nang mo-rent mo. May baon niya siya nga, usa sa mga leader sa frat ang moabang ini. Sorry kaayo sa ta. Clavel. Papa George, sayop ba ko? May ba ko? Sa usa man anak. Nangayo og tabang na kung akong BFF nga si Suzette. Unya akong ipaliparan. Unsa man tabang nga panayag? Nga mo-rent ang iyong uyab sa room for rent sa iyong Uncle Roy. Anong gibalibaran ninyo? Kay complicated manggut pa. Usay buod mo ipasabot level? Usa magod sa leader sa frat ang iyong uyab nga si Jeff cause of hazing sa grupo. Mao man to. Sa ilang man to ni Jeff. Unsa? Ang sa orasa mo agi din sa Clavel. Karong taon-taon, Jeff. Bro, ready na ka? Ready na ako, bro. Okay ka nga mong ripo ni mo, eh? Tumot sa atong grupo. Ako nang buhaton, bro. Good. Tabunin mayo mo na, bro. Pero di makailan mo sa Clavel. Nausakas mirip niya. Okay? Okay, bro, check. Muna ka ng service niya nga motor o ni Clavel nga makuha niya gikan sa eskwelahan. Okay, bro. Mga bro, ready na mo, ha? Babaga na to ang motor, gisakya ang Clavel, okay? Ready na, bro. Balag! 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 No! Sa motor! Dali! Walang palag! Di ka mama, okay? Kamu! Ginigid ako ninyo din, ha? Ay, kaglong, Clavel. Familiar na kong imatingog. Joel, kung mahimo, ilang siya kung saa. Sasat! Apil di kanila nga kidnap na ako. Friend nga naman ni. Imo lang kung tabang nga maago ko rito sa room for rent. Sa imong uncle, di may tabo ni mo, Clavel. Pero ka na? Yan akong gidagit. Ha, di dagit. Nga mo gibuhat ni mo, day. Dili. May buhaton pamingan kanimo may kalimtan sa tinubong kinabuhi, Clavel. Di mo ipasabot Mga Brad! Dali mo. Dungan mo grape ni ha para makakita tangnan nga giunsa siya. Yes! Ayaw! Ang maluoy mo, ayaw! Dahil laming tupsa, Brad! Diba, Brad? Usat iyo ipasabot anong tupos, ha? Ay, pagkahilas mo. Tups ka sa kong mga Brad! Aron ibalik mo sa inyo, ha? Uga na ka! Go na mo, Brad! Go! Nagkwata na ako! Go! Sasabahin ko! Huwag sila! Ayaw! Ngayon ko ka lang may tanaw silang gibuhat. Lahat
Nagpila kayo siya dihang amo siyang nakitaan sa abandonadong building dito dapit sa Bukirang Bahin, Sir George. Sumunod buhat ini mo sa imong anak. May nadakpan nami nga usa sa mga nilugos sa imong anak, Sir George. Usa sa miyembro sa fraternity gang. Og isuka siya nga apil sa pagdagit sa imong anak mao ang iyang best friend nga si Suset. Usa? Bungal! Manimal sa tanan! Sir, isang gigubaan kong mao ni Claville. Angay lang madugta silang tanan sa prisuhan! Sakit ang gusto na itabo ni Claville. O nalipay usap ko, nabanog sa prisuhan ang ni-gang rape sa akong anak. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Andrew ginaingon. Bisag kadugo pa, di magsalig. Iyahay tagpaningkamot aron makasurvive. Morning na hitabo sa akong kinabuhi nga. Dili na ko may kalimtan. Okay na, sir. Dungan mo Madam Annabel sa pag-catch ribbon. Annabel? Okay. Sige, Andrew. Taro nga pag-video, ha? Kada makita gimi duha sa kumbana. Okay, madam. Okay. Okay. Manoy Andrew. Lucia? Pahawa ko na, oy, kay doon nag-video. Ay, sorry, Manoy. Sa sunod gani, Lucia, di ka mo duulog yanon ako? Sorry kaayo, Manoy Andrew, ha. Unsaon, uwa man ko mahipaw kung sa akong buhaton ko. Kung saan di mo tuyo, eh? Mga takok tabang ninyo ni Manang Annabel, Manoy. Kaya nga akong anak to aron sa ospital. Ginas maganog auto niya. Na hit and run. Nah, wako'y daang cash dire, oy. Ato ako subay karong gabi, eh. Unsa? Grabe ha sa imong maguwang, no? Sa ilang kadato, sa ilang kasikat, wag sa makadaog kas. Maato lang ko sa ila karong gabi, pa. Unya, ang tambal nga paritonon. May doktor man nga naluoy na ako niya ni pasalig sa dito sa pharmacy sa ospital nga i-charge lang sa niya ang gamitonon nga tambal sa bata. Sa kay pamation. Aning kamot mis mama ninyo aron makauman mo nindot nga kurso. Ug makakita og nindot ang trabaho nga dako og sweldo. Unsa naman hinuon eh? Nga ultimo sa pagtabang sa mismo nga kadugo maglisod pa man. Sagdi lang pa, uy. Di masarap ito mapugo si Manoy kung mutabang ba siya o dili. 500? Bila pa na gusto ni mong itabang ni Manoy Andrew ni mo, ha? Lucia? Hindi si Manoy nang. Natuog na, gikapoy. O saban, dawato ni mo ning 500 o dili? Gusto na, Lucia, gusto na. Ay, napagilak. Nakahum ko kwarta, ha? Sa igalan ako nga naas barangay ng trabaho. O, ipuno ni alang sa tambal sa akong apo. Hiniubos kay ko ni Manoy Andrew pa. Magkapahiubos, gyud. Ang iyang gihatag nga tabang diha ni mo, Lucia. 500? Basta lang, kadato na nila. Kana na gihatag? Nga may magdaing tao ka? Manghod ka niya. Igsuon mo. Swerte lang nga siya may nakakita og nindot ng trabaho. Manang, gipaan ni ko lang papagmama kay mangayo sila kwarta ni mo alang silang maintenance. Sa ka ninyo, oy? Ano man na mong mga ayuda? Hindi mo na, ayuda mo na kay imo mo na silang ginikanan. Uy, ayaw mo pagsalig na ako, oy. Inga sila sa mga magpapa, ha? Anak Cedric, ha? Inga sila. Singsalig. Kurbida sa nimo lain na nimo. Karong nagbulag lagi ka. Magbulag mo sa mga Andro. Yano lagi mo mga tagkwarta mga pobre nga nasdaan. Ng mga pobre nga murag wanay ayo pero naa di ay. Pero sila sa mga magpapa, mangayo gali nimo, bingon ka nga di sila magsalig. Duta gud ana nang. Usa din yung tabang-tabang sa mga tao di ay ha. Lain din na pabilib din na aron daygon mo. Cedric, hatagi kwarta sila sa mga magpapa. Unya,
bidyuhi. Aron daghan mo dahil ni mo ba? O si mo ni Andros, daghan mo dahil niya nga, nindot kay mong pagkaanak, kay mitabang mo inyong ginikanan. Ikontenta man ang. Unsa mo na inyong tabang-tabang desda, unya ka ng mga pobre kayong bahay, unya inyong atuon, maghatag mong bugas. Unsa yan ang inyo ha? Kabati ko na inyong kinaiya. Dali na lang, matulog ta. Naglabad ang akong os gisulti ni Cedric kanina. Wa ko makauyon. Na-stress ko, Andro. Ay, nagunaw na ay. Iyahay mo gutag paningkamot gud. Di ta sila magsalig na to. Sabi kay mga kahatag matag kwartas lang tao, sila pod gusto sang hatagan. Naluoy ko nilang mama papa. Ako gani naluoy ko sa kumanghod nga si Lucia. Saon man ako nga mao man akong prinsipyo nga di sila magsigig salig nako kay maanad sila ug mamahimo na hinuon silang tapulan. Ang importante nga kita Annabel, wa magkalisod sa kwarta. Ha? Usa dali na. Huwag tangon ko na ang kalagot nimo, ha? Ako'y palagot tabi. Huh? Sapang, ako smooth pa. Kunya ako naman, ha? Pero may ba? Kini ay lami, kini hagkat. Ay, ano ba? Kini hagkat. Animal ka? Ha? Agay! Tuwam kakamot ni Mugi! Sama na yung muha! Dumot Sa taong babaeng kauban ni mo kagabi? Ano ba? Nabunod Gusto ka ko na. katuluhan ako? Kariyot lang! Kaysa taong babaeng kauban ni mo gabi? Babae, boy! Ayaw na lang pagpakaroon pa! Naamoy video! Usa? Hala no! Para to sa iyang vlog, oy! Vlogger to! Vlog? Oo, vlog! Ha? Vlog-vlog ko noon ta munduha mainyo! Ayong gibuag-buang ano ha? Anong daghang ng tao sa Mumbai? Unsa? Mao naman ay Andrew. Kung anak. Unya, wa gid madakpi ang nakadasmag niya? Wa gid ba dun? Uy, si Annabel. Niapas ako din eh. Gisundan gid ko niya. Uy, kaluoy, good. Yung imong pag-umangkon nga nadasmagan, Andrew? Oo, Ana. Uy, dali. Videohin mi. Kaya ba ito na luming kwarta ni Andrew nga hinabang. Limos na mo basa namatay niyang pag-umangkon. Sige na, videohin mi. O diba? Na-viral ang atong video kagabi eh. Mundang na tayo ng pagpakaroon no na to eh. Unsa to, Andrew? Di na ko, Annabel. Pulos tig pagkaroon no ang atong gibuhat. Nabuang na ka? Nisikat na hinuon tas atong vlog. Da, di na lagi ko. Andrew! Kumusta naman sila papagmama ni mo, Cedric? Si Papa, ay siyo mo yan, bro. Ha? I see you? Oh, gitake. Oh. Sound, dugay-dugay, no, wa na katumbar siyang tambal, mitinas niya ba? Kay, wa naman, muhatag siya mo ng Annabelle ita. Oh, utsa! Pa, tawatan ninyo niyo. Kwarta? Inyo na na. Hay man antig video ninyo, Manoy. Lucia, di na kinalang mag-video-video pa. Aro pakita sa mga tao nga mong paghatag nga panghatag sa mga nang kinahanglan. Wa na nailami. Pero, Taod-taod na kong niundang sa vlog. Mauning nakaingon nga nung di ko makayano-yano sa paghatag ninyo sa tabang financial. Tungod kay pugnan man ko ni Annabel. si Manang Annabel di magbuot, Manoy. Ay, masuko man siya kung muhatag ko. Sorry kay ninyo ha. Unsaon nga, negative ra kay nga akong nahuna ninyo nga akong pamilya. Nga magsalig na lang mo o ginabang, gikan na mong duha ni Annabel. Pero nasayop day ko. Dako kay nga akong sayop nga pagtuo. Sa ato ba, mahunong ng inyong pagpakaroon nun. Nga kunuhay, loving ug sweet mong bana ug asawa. On camera ang tanan pa. Ug pasaylo ako ninyo. Naigmata na ko
Dili kinanglan nga mag-video ka pa nga nitabang ka sa mga tao aron lang mag-viral. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si John Jeff, ginaingon, kung nindot ang relasyon, malipayon kini hangtod sa ilang katiguangon. Morning na itabo sa akong kinabuhi nga, di na ko mahimong mahikalimtan. Oh, ready na ba ang tanan mga girls? Ano ba sao sa bouquet sa bride? Ready! Oh, sige na, lovely. Itsa na ang bouquet sa mga girls na imong mga abay, ha? Girls, ready? 1, 2, 3! Ay! Oh, OMG! Si Jessa nakasaw sa bouquet ni Lovely. Oh, Jessa, be ready ha? Ikaw na sunod kaslon. Aslon tingali yads, kay aslonon man na siya glawas. Ha? Uy! Joke lang, bawal ang pikon kay si Jessa. Dili gud hinuon ko affected ana Beshi. Bisag tambog ko, at least gwapa ko. Ginoo ko kakutas na. Layo-layo pang among bahay, Beshi Janjet. Niagas ang dagan akong singot sa akong body. Singot na? Mantika man na. Ha, huwag mo akong ismulin. Tingalit mo siga ng imong mata kung mo daot ko, ha? Kanus ama na may tabo. Kung nag-diet na ko, Kanus ama ka mag-diet. huwag ako'y plano. Gikapoy na kong linakaw, Beshi! Gikapoy lang ang linakaw, ha? Gikapoy na dyan ko. Naunsa man ko ka, nagdako na kag car, pero gupaon. Awaron watay kasakyan paingon sa ato, Oh, may mag kay bao ko nga, di na to siya mo andar. Suma, pagpadung na to simbahan, okay man kayo to yung dagan. Ay, kapuyo. Kapiya! Sato! Oh, tambot sa... Ginani mong tambot sa sakinan. Sorry. Gato, ay. Sorry po. Murag barko sa lidang Titanic. May naibilin pa. Yeah! Abay mo sunod. Salamat si Uoy, gabihan na ito, Beshi. Oy, kawasara. Libawas mo kang katulong. Ako, kawasay mo katulong. Grabe ako tutas ha. Grabe, jud kayo. Murag nagisi. Nagisi akong korduroy. Korduroy. Baho pa kayo. Baho eh. Yaks. Pagkauwa ro mga bisyo eh. Baho ako eh. Mura magag... Dili, babae ko mangutot. Ano sa man, magkigubat pa ka sa utot, nako. Nice kay ang wedding ni Lovely ug sa iyang bana nga afam ma. Enjoy kit kaayo mi gabi eh. Mao na tita. Ug si Bishop pagyud, mo'y nakasao sa bukid ni Lovely. Ma, tinuod na kung ikaw kuno ang makasaw sa bouquet sa bride, ikay sunod kaslon? Depende. Depende nga on sama. Depende na kung dunay lalaki nga makadawat sa imong aura. Pero abi nimo Bishop no, maglisod na kag pangitaw gimong groom. Nga naman? Kay tambok man kay ka Bishi. Di ba tita? Oh. Ganahan noon ko nga di na siya maminyo. Ay forever naming mag-uban aning akong anak. No! Di ko, oy, naon sagot ka, no way, ma. Di ko masugot. Di ko masugot kung matiguang daga ko, no? Never. Day Jisa, kung doon na may lalaking mga sawa ni mo, no? Malipay, gid ko nga si Janjet ni. Agoy! Ako gyud tita, ha? Ako gyud! Kung mukatawa? No? Wagas? Morde ka minus nagig ka na ko, Beshida. Makapahiubos na kay kastanan. Bishi, sorry na good, sorry. Di na ko tuyo nga malain ka. Joke na tong ako, awi. Ay, lagkasuko na ko, Bishi, ha? Naunsang taon kay. Mura magkagwa maanad sa kong joke. Oh, kay nga no. Di ba yan nato matag-an? Basig inig ka koros, mayabag kini. Close friend / best friend mong duha. Gani, daghan na nagtuo nga uyab mo. Kung si Janjet ang imong mamahimong banaday, anak kong Jessa, ako na tingaling labing malipayon nga inahan ng kalibutan na. Tita! Bishi! Wait! Bishi, suma! Eko guniti, buhi iko. Bishi! Alag di ba itong akong gisulti ni mo last day, God? Bishi! Wala na gid siya mati na ko eh.
Dali, ano ba yung mahiubos ni Gisa, eh? Joke lang mo gutong ako, good. Hi, Bishi. Flowers and chocolates for you. Peace offering na ako, ha? Please, good. Ay, no, good. Ay, no. Ludlo, dia, good. Ay, nagkasuko na ako ba? Oh, dawatan na niyo, eh. Sige na. Bi, ay napagba-joke na ko ha. Promise, Bishi. Di na gyud, di na to mahitabo pa, ha? Bahagbi. Ang Bishi. Iyak ako sa kukot kayo. Kalayin sa kong na-feel. Tinood ka gaw, Jet, ha? Di mong uyab ni Gisa. Dili taon daw, Lorenzo, eh. Close lang, eh. As in, best friend lang ng duha. Ew. Di. Di nga. Ida. Kasweet niyong duha nga magkuyog niya. Atik. Balag di ka mo to, oh. Di ka mo to na ko. Basta, best friend lang ng duha ni Gisa. Daw, Lorenzo. Ay, nanong ko, eh. Di mo ko makatug. Sige mo ko gunang-huna ni Gisa. Ding, gigakos ko siya gahapon. Lain ang akong feeling. Lain kayo ang gibati niya. Murag I feel in love with my best friend. Tampo ko pero gwapa ko nyo. Ito, bisag tambok si Jessa pero gwapa siya. Kung may kurbada niyang lawas. Kung nadaan pa si Jessa, hapsay ra ang mga sakyanan nga muagi ini. Di, daning utok na ko ibisang bigyan na ay minom ko gatas, aron magduka ko. Nga naman ka best friend, nagsigi ka siguro gisgot na ako mong di ko makatug. Ay, mga tuog na tanak ko nagduka na ko. Ugma na sa tawag istorya bahay ni Janjet ay. Bishi. Hello, Beshi. Nanawag man ka. Bishi, sorry kayo sa disturbo pero murag, di na ni pwedeng pagmaaning akong gustong isulti ni mo, Bishi. Ha? Kaya nga naman, Kwan. Beshi. I want to marry you. Hello? Hello, Bishi. Reply ko, eh. Will you marry me? O, di ba nakatag-an ko? Di lang yun mahibawaan in taon nga inig-abot skoros, mayabag ka dyan, Jet. Og mauna na'y nahitabo ron. Gipakaslan ni mong akong anak nga tambok. Iya kong gipakaslan, Mader. Kay gwapa man ko. Bishi, kinsa nga paibabaw ini? Ikaw o ako? Ako lang. Ah? Ako lang, eh. Basig malata ko. I love you, Bishi, Jisa. I love you too, Beshi, Janjet. Ayaw ko hugta sa pagkakos, Beshi, kinsat ko sa pagkinawap. Okay na yun, haamad naman ta na. Kapugnin ako. Okay lagi, huwag na problema. Sa single pa ta, sige diya tagi nga na, nga kani, Lagi tayo. Ano yun? Asa ko palkansi, no? Asawa na din ka, Bishi. Asawa na din ka. Paano nasita mo? Ikaw lagi ba? Gubat, ha? Gubat! Malipay yung mingdua si Jesus sa among kami yun. Kung dunay problema nga mabuot mo ni baliwa, binag magginubatay nami sa among utot. Pwedeng aligriha gid namo eh. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Di og di ka gyud mabalaka nga mabiyaan ka. Morning nito po sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo mahikalimtan. Sige, dakpan ako mutmut. Dali, dakpa ko. Kapoy na ko.
Kuya Jiki, oy! Anak pa sa lagi ko, ano makakwarta ka? Sige na, dali! Sige ka, unsa ka ba? Gahangos na nasmot-mot, oh! Ang pinata pagkagmaayo, oy! Sinagod saon, wagil kadakop na ako si Mot-Mot, ma. Ilong, Jiki, oy! Ay, may balhibo na ng buga ni mo, Dok! Mama, sadoy! Oh, imo na lang yung 10 pesos Mot-Mot, oh. Dawa to. Ay, 20 lang, Kuya Jiki. Hatagi nag-20 si Mutmut. Oy, niya. Lakaw na Mot-Mot, ah. Basig mo kalit niya, kay ingon nga, 50 na sad. Thank you, Kuya Jiki. Kuripot. Kuripot pa. Hoy, bantay ka na ko Mot-Mot, ah. Bulik ang bata ka na. Klik! Ugag ginis Mot-Mot, da. Ma, di nilang sa kama, ha? Akong gukdog to sumut-mut, o akong tuklon. Di na takam, di na magbinata, oy, JK! Ma? Mao na si JK sa aming eskwelahan, tita. Murag bata paghihapon siya. Murag way buot. Mag-grade 7 na lang ni next year. Wag yapon siya buot. Mawara siguro na Shane kung makauyab na. May uyab na bitaw ni si JK, tita. Ha? Unsa? Kinsa man? Ay, sultis mama ha nga. Uyab na ta, Shane. Ano naman? Basta lang. Kulain. Ano lagi? Mauwaw ko. Imo man nagmama niya, mauwaw ka? Basta lagi mauwaw ko. Di ko ganahan nga may boss mama nga uyab na tando ha. Di ka proud nga imo kong uyab, JK? Ay, proud kay ko eh. Nga. Yan hindi magkagusto nga mahibaw ay mga mama. Uyab na ta. Basta lang lagi. Basta. Ay, nagisip pangutana good. Ako, kanahan dyan, manguyab. Yoke, byuda na. Hilog da sugi, ha? Ano, ika-liak. Liak man ko. Ay, kinsa ba yung kaatubag, nga ako raman. Gawas pa sa byuda naman ko. Uy, dali sa nimo maka-understand, uy. Pawas ako tubangan, sugi. Imbis ako sa putang, gisapot naman hinuog ko di mo. Sige na, Malaya. Suktan ako. Hatakan ka, takan anak. Huwag gabae. Mauna, ako sa adi mo, takan ta anak. Gara sa kag insika kada. Pawa na, be? Ni, suko man ang Malia. Dugay kang nauli, Shane. Hoy. Angkol. Nagimo kami sa among project. Kol. Kakon, mga. Kol. Nakita di ka. Kuyog kag lalaki ng holding hands pa mo. Namuyog na ka, kabata pa ni mo, Shane. Kol. Isumbong ti ka sa akong iso ngay mong ina. Ayaw ko. Nag-uwip na bulyo ako ang mood aron maka-eskwela. Kaon niya. Maunay mong ibaw sa inahan. Pida. Kung mababdos ka, Shane, unsao naman lang! Si Moyab, sige lang. So, Kun, nga naman, Kun. O bani ko! Pida, si Bakong mamabdos ka, nakailan ako sa lalaki! Iwan kong Shane. Oh, usabay inyong tuyo, sir. Murag laid man kay ang tunoan imong pagpaila namo. Hinahaga JK, di ba? Sharo. Wadyo ka kabadlong lang, Shane. Kay gado ba na silang duha, sir? Uyab! Unsa? JK, tinuod ni, ha? Tinuod ba di? Oo. Kusga! Tinuod, uyab ning duha si Shane, ma. Kinuo ko. May uyab na di ay ka, JK. Maayo hinuon. Ganong nalipay ka, ha? Nalipay Tungkol ka? kay mawagtag ng iyang kabata-bataon. Shane, good luck ninyong duha, Inday. Wa ka masuko, ma. O yuan, ayaw na lagkasuko nga may uyab ng imong pag-umangkon. Kay kitang tanan makasuway magkita ng uyab-uyab pa. Di na lang nato sila pugngan. Kay kanarabang pugnan-pugngan, mao giday baka ingon nga mamabdos ang babay. JK, pugong-pugong sa mo ha. Ayaw sa mo pagdali ha. Tiwasaon na ang inyong pagtuon. Nakasabot mo? Ayaw ba? Malia. Unsa man, ha? Ay si pang-update ko rin dihabi kasamok ba ni mo? Kama lang. Lilak lang, lilak.
Inchi ko, pero dili oy ako apelido, kundi Chan. Pauli na sungibi, kinagduka na ko. Makas suya nila, no? Ja? Ano masuya magpuno ko? Makasuya nila. Hagdos na mo. Gidikitik sila doon, ha? Gidikitik po tayo. Kung kining akong kumo mo ay mugitik ni mo, okay ra ka, ha? Okay ra ka, ha? Ha? Kama lang. Lalo, ikaw, bahat nang ka. Hats imong mata nga nagpiyong ka man lang? Mga bitaw ni nakagagwapo na ko, Malia. Ha, wag ka ba eh. Pauli na ko na dito sa inyo. Oo, tita. Mupaulit na ko. Ay, sorry, Shay. Dili ikaw akong gipasabot. Kung dili kining insik ka way buot. Dayon, Shane, dali. Minaw lagi, JK. Ako rong isang niya sa amo. Saan, nilarga man sa mama sa takluban kay miduaw sa iyang maguwang nga nasakit. Hala, mapaulit na lang ko, uy. Ayaw, Shin. Kita lang duharong. Umakaygayon tang duharong. JK? Huwag ka ng pansin ka muna. Ganahan siya rin kagpansit kanto eh. Nga Shin, di kay humitanti ka. Ayaw lang, JK. Nga lang, good. Sige na, Shin. Di. I love you, Shin. Ayaw ko lang sa. Sabi, ano mo, Shin? Gigil ako. Uy! Kung sa itong may agas ka tubig. Ay, Kung sa ito? ilan ka kang gilok. May padayon yun ka. Awa noon. Nakaihi. Usak gabi gilumluma ni JK nga akong pag-umangkon. Di ko musugot nga di sila ipakasal. Pero do, pulos pa man sila minor de edad. Pwede ba nga kaslon sila? Pwede kunya na lang kung sakto na sila sa edad, kunya mag-live-in lang una sila, ha? Okay ra na ni mo do. Yes! Ni okay ang imong tiyo nga mutipon ka din sa amo. May paibi siya. Pero man, kada gabi inagutang. Bastos. Ay, kada gabi na tang magdug ba? Siya buyo. Ansa man, Shane? Kita ramong duhaning kwarto, ha? Ansa man? I love you, Shane. Ay, pangitaglain, no? Dili mo. Kay lasta ka. Basig ikaw hinuon. Mangita kag lain. Kung pulaan ka na ako. No, samot. Di kinamit abo nga. Mapulaan ko. Promise. Kini na sa di. Balik na doon sa upos. Ayaw lagi na. Ay. Nana sa tubig. Ayaw lagi panggiting. Kaya kaihi ko. Lian na, Hanoy. Makaihim sa dayon ka. Kung edad ni Shane, o gipakasal dayon ni Mama, malipayon kaming duha, pero mausad lagi. Sa taganangan si Shane, makaihi man siya magdungan, ginig pangatawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Pedi, ginaingon, bugat nga pas-unungon sa kanan nga makaanak o PWD. Kasalamat kaya pang kita sa Ginoo. Grasya man ang bunay anak. Mao kini ang natabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Hoy! Baby! Ito sa baskitan si Bernie! Nga naman o? Nakakitag sumbagay! Unsa? Grabe po ninyo. Kabaw mo nga amang ng akong anak, anong sugon pa man ninyo? Kung ka mo ba kay naamang no? Unya ako bugal-bugalan, usaman, bugal-bugalan ka mo. Ay! Sugot mo! Ay, sorry kayo, Noy Pide! Sorry kayo! Sorry, Noy! Pasayloon ta mo ha, pasayloon ta mo. Pero, di na ko gusto nga mausap pa kini ha. Tana Bernie, mamauli na ta. Sa sunod, kung gilaay ka sa ato, ayaw pa doon ni mga bugal-bugalon. Kaya dili ka di ko magkawanta na, piyarin sila. Bye, Noy Pide! Mo gani nga dili ka magpadoon nila. Bahalag mag-inusara kay sus, bugal-bugalon ka ni mga tamana. Muli imaguli mo doon. Parehas kita problema, Pidi.
Nasa akong anak nga babay, bugal-bugalan lang sama niyang mga babay. Pero maldita man si Luta. Di palupik, uy, bahalag magkalisod siya tabi. Ambot sa doy. Daghan ng mga bataan kung karoon nga bugol-bugolon kayo. Kasagalan sa mga bagong tubo ron, may batasan. Dili ba ka mga hospital sa iliisig kayo? Maog yun. Sakto yun kas imong gisulti pidi. Mamanggadi nga gipa-eskwela yun na nakuslota sa SPED kung special education aron makat-on na siya og tarong nga pamatasan. Mas maayo gani pa yung PWD sa Manila ni Luta o Bernie. Kaya may respeto pa sa mga tao. Masama na itong idara na. Mga kita sa mga ginikanan sa mga amang, nakat-on na pag og sinyas ng inamang aron magkasinabot ta. Unsa? Naibog ka ni Luta? Wala, unsa man ko? Wala ko makaluto. Mamuhi na ka ng taod-taod ang spell class. Magdali kong luto ni. Kaluyan ka sa Ginoo, anak. Hindi man lagi ni Luta. Mamuhi na dahil mo? Kaluyan ka sa Ginoo, Luta. Pastilan. Ay, mamalit na ng tagdutong daan din nga sudan. Kung saan nga, nalingaw mo kukuri-kuri din isbay. Nalimot ko blungag. Kadit ha? Kaya mapalit pa ko. Kamu nalay palit ni Luta? Nala. Ay, mapagdugay ha? Kaya aron makakaon na dahil mundo ha? Luta? Luta, nga nung nagsigi kag suka? O nga nung hihila ka man, ha? Ano, Luta? Sultihi ko. Unsa? Mabdo si Luta, Marilo? Oo, pwede. Kaluoy. Kasi mayaman. Insa pa, hindi si Bernie. Unsa? Ang akong anak, ang tagiya sa gimabdos ni Luta? Luta, Berne. Aron di mo sugsugon sa inyong mga classmates diri, magmudyo na lang mo sa bahay, ha? Sa bahay na lang mo. Ayan, kabalaka. Puduha ro ko sa bahay ninyo, okay? Berne, ha? Okay, ba niyo mo? Okay, maayo. Luta, ampingin ang imong bibi nga nasa imong tiyan, okay? Tiyan. Nya, di lang ko madugay. Mga ife. Rohil ka, amping mo pelme, ha? Ansay, Ginoo ko! Mga anak ka na! Pide! Dato na to sa ospital ang ako anak! Mga anak na Luta! Kalioy! Naunsa ka man? Ha? Naunsa ka? Nag-inamang ka man ni Noon at tarong niya, oy! Sorry. Naratol man ko, oy! Si Bernie mo, papa na sa ospital ka! Atakiho nun niya ako! Bernie! Anak! Umalis, Marilo! Si Marilo, si Luta sa ospital! Pagka mga anak na si Luta! Bernie! Salamat in taon kay dali ra kang nanganak, Luta. Ha? Bitaw, gwapa ang inyong anak. Ayaw na pagtabi diya kay Luya kapag ayo. Bago ka pang nanganak.
Ay, pastilan. Magkalingaw na kayo na kung apo. Ay, sabari. Ay, lisura ini. Nag-away man ang duha. Ay, ito na ko. Ay, mahusay, mahilom. Ay, sabari. Buwag mo sa Bernie? Ano man ta? Oy, may uyaw si Bernie gwapa. Ha? Mura tag unggoy? Ay, murag unggoy? Ha? Murag unggoy? Ay, pastilan. Mayuyabang kuno ka, Bernie. Mabuakan eh. Tinoon man eh, ha? Kasultiun man. Ha? Di maayo luta. Nagsilo sa deka. Luta. Ay, sos. Luta. Labang ko na taon ka niya. Ay, nagsilo-silos. Kaya may anak naman taon mo. Huwag man lang nakukuha niyo mo, Jol, ha? Awaday mo makahimo day taon ginagaway. O, balik ugma. Ay mo pag-away-away. Bati na. Sige, anto na ko kay matagdan ko ninyo, ha? Babay ninyo duha. Ida. You're welcome! Uy, wala masinggit magaluta. Gusto kang mujirjir sa imong asawa, Bernie? Isa na ni. Kasi one round ra. Kung mabalibad, imo rin lugusin, Bernie? Ay, sila na. O lagi ba na ka? Pero may balibad man ang imong asawa. Ay, kumugos. Ay, nangagis mong ka. Berde, usta na. Usta na ka na, Berde. Usta na. Basta rin naluoy ko sa kong anak. Kaya kung pa niya, bisag one round lang kuno. Pero nibalibad man si Luta. Nangagis si Bernie. Suka na to. Magpa-jing lang si Luta. Ang dili manghagis ang iyang bana amang usab sama niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ranito, ginaingon. Ang asawa mo ay sugas panimay, pero kung magbisyo na kini, why ayo? Burn out permi. Nitabos akong kinabuhi nga, di na ko mahimong mahikalimtan. Ma. Saman. Ma, kini lang una nga akong ihatag nimo, ha? Nagsugod na magugnig-tigom gud, ma. Kay pohon, magpakasal na ni Maui. Nagsabot na day mo, magpakasal na mo? Dugay na, ma. Nak, may ipahimang mo lang ko nimo, ha? Oo, saan na, ma? Samtang nga pa mo makasal si Maui pa, maayo tingali nga mangita na ng kaglaing babae. Ha? Nga naman, wadi kay gusto ni Maui, ma? Di man ko makabuot kung kinsay imong pangasawon. Ang ako lang ba, samtang dili ka pa magkwintas og bukog taon dong, ay nalang taon ni Maui nak, ma? Maluoy ko ni Mura nito. Buutan ka. Dili ka deserve na masakitan. Okay, sige. Pangitaglaing papayo. Dugay naman ko nakabantay sa imong inahan ba nga. Wa siya gusto na ako. Huwag makapugong na ako, Maui, kung ikaw ang akong pakaslan. Iguram to nitambag sa mama na ako ba? Wala siya gusto na ako nga ako imong maasawa. Kasi po anong sabton, yan na ito magkisgot na, be. Magtigom sa ko, ha. Next month, larga ko sa Manila aron mag-process akong papilis. Masakay na sad kag barko? Doon,
aron makatigom ko. Unsa? Bago pa ganito nakalarga sa nito? Unya, umamabot na? Oh, Curie. Mama, laylo lang sa taha. Di ko masugot, boy. Di pa man minyo ba? Isa na lagi. Laylo lang sa guta, Curie. Maayong pag-abot, nak. Gimingaw ka na ako, mada. Kay hugot kayong pagkakos na ako. Naluoy lang ko ni Mura nito. Ma, Samtang misakay kag barko sa laing nasod, ang imong uyab gipuli-pulihan lang sa dinhis ato. Si mong ipasabot, ma? Si Maui, nakarelasyon og si Curie. Og may relasyon usab sila si Jordan na usa ka minyo. Unsa? Hoy, Ranito, diti ka pugso na pakastan ko nimo. Kaysa ako nang giingon, huway gusto na kong imong inahan, mong iyaging buhaton ang tanan nga dauton ko niya diha nimo. Inaoton ta Maui nga nagsulti kas tinuod. Ano di ay? Nagsulti bitaw ko sa tinuod. Basta na, sige na. Namuha na biya siya. Di man guyt maglagot ka ng pasanginlan ko sa wa na ko buhata. Hapit na gyud mahumad ang bahay nga imong gipatukod dong Ranito. Katas ng barko na, ma. O dili ko ikaw biyaan mga dili makapuyo og yun ini kadako nga bay. Kay asa ka man di ay, ha? Magminyo na ko, ma. Unsay? Kuan, magkikatubang na ko sa mga ginikanan ni Maui, ma, na magpakasalami. Wa ka lang manangid na ko Ranito. Ma, dugay naman kang hibaw nga magpakasal ko ni Maui, di ba? O lagi. Pero wala ka mo tuon ako nga may lain siyang gikarelasyon gawas nimo. Duha sila kabuok dong. Og hangtod karon nagsigi pa na sila. Ganun wa man ko nimo pawinawa, anak. Salamat! Salamat! Thank you! Ay, Maui. Asya! Asya! Ganun ni amang ka, Curie. Nakarita mo sa balita. Nakasalan dahil mo mura dito. Oh, Dali unan, Debbie. ha? Oh, Curie. Hey, nanti ko pisita ako dito. Ako na roon. Kamusta ka man? Kamusta man, ha? Curie. Curie. Maui! Nakitantas inahan rin mo. Baga kag naon. At lauron sa inyong kasal sa akong anak, apa nakiglambiyong ka sa imong laki. Kano'y iintaw ng akong anak, Maui! Di sa ta maglalis anak kay naapay daghang bisita. Mauhaw ka? Hinayar ko ng imong tingog. Kaya naman ka din sa kusina, Maui. Love, nga na di ay, ginala ka na ako? Paan ka pa untang babayana ka? Ma, isog bang kag tinanawan sa asawa? Ma! Ma! Oh, giyon sa man to nimo akong inahan. Love, ako'y kibuhat niya, uy. Ay, dali na. Ati manuna to nga itong mga bisita rin nito. Dali na. Grabe ha. Dugay mang nakamata. Ganina ra ka? Bay aye? Ay, ganina ra taon. Gahapon ko nakanaog sa barko, pero wa gyud ko kaabos niyong wedding party. Mo ba? Aw, niya na migig ka. Mag-celebrate tag ato kay. Ha, sige. Love? Oh, may bisita ka di ay? Julio! Ay, aw, ana, bay aye. Ako na asawa. Joke na nga ako, Bayran nito eh. Maudi na yung asawa ni Bayran nito. Siya di ay ang giingon sa akong igsuon. Nagkabit sa iyang paanang nga si Jordan. Tuwarang taksi nga itong isundan, bay. Nisudan ang motel. Sundi to, bay, ha? Ako rin bahala ni mo. Masakpan na ginti ka, Maui. Ako na mismo ang basay mong kabit. Abli ang pultahan, ha? Bana ko sa babae nga naadya sa sud sa kwarto. Kung di ka ninong marablihan, iapil tagaw kiha. Ay, sir, ako ang ablihan. Pagdali! Saan na nung yan yung pultahan? Ha? Ala?
Hala no? Ranito? Karon Maui, ako na ginakasap sa imong kabigaon. Ha? Pagkakagnaw? Ito! Ayaw! Ayaw pagtan Maui! Maui! Dagan siya bayo nga natapis lang sa habol! Maui! Uy! Wala! Natagag sa sagdanil! Oh! Nagkadugo niya mo! Maui! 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 Ako rito. Kumiya ka sa iyo! Nagdadula ko sa ospital! Ayaw mo daw! Magtawag mo taxi! Magdali mo! Maui! Ayaw ka imong mga tama, Maui! Maui! Naluwas si Maui ug buhi pa siya apan inutil siya kay napantok man niyang ulo sa simento sanan sa motel. Ulala siya, igura siyang mutanaw ug di na makalihok og sulti. Ug mao to mga listeners ato ang Palamay Drama Compilation Part 170 ug hinaot nga nalingaw mga listeners ug atang-atangin na po sunod natong i-upload sa dili pa nato tapuson nato sa i-shout out nang ga-comment sa tuwa. Shout out nato si Ray Aventijado, shout out nimo diha Ray. Si Nila Dayano, shout out nimo diha. Shout out po nako si Michael John Amores diha sa Tubod, Lanao del Norte. Shout out niyo diha tanan sa imong amigo diha John Michael Amores sa Tubod, Lanao del Norte. Si Oscar Abedog, shout out nimo diha Oscar diha sa Grahe Karkar, Cebu. Si Ma'am Del 79, shout out po nimo diha ma'am. Shout out po nako si Luel Balandra, si Ram Rico, shout out po nimo diha Ram Rico. Si Excel Candy, Jinalyn Saros, Lizzie Arnel, si Joseph Bacaro ug si Ma'am Janice Ramos. Ug mao tong listeners tanan ga comment sa tuwa ug ato ang sunod nga i-upload na pod nga part 171 at tangatangin na pod niyo mga listeners mo sa atong isunod. Ug usbon nako sa pagbalik. Daghan jud salamat sa tanan ga comment sa kaw labi na sa akong tanan mga listeners sa imong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa atong Palamay Drama. Daghan jud kasalamat sa imong tanan.